competitive o participative nga masusama sa viral social media character nga si Linda Walker kung motubag sa mga pangutanan ni teacher ang mga ginikanan nga misalmot sa Tarabasa program sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD kauban ng Department of Education. Sila itong naabtan sa lawak saringan sa City Central School sa Dakbayan sa Sugbo, duha ka adlaw sa takupan ng maong programa. Ang maong mga ginikanan kuyog sa ilang mga anak nga nakabenepisyo sa 20 days tutorial session ubos sa Tarabasa tutoring program. Aptik nga naminaw sa klase og mitambong ang mga ginikanan sa eskwelahan tungod kay kung dili sila mosulod sa klase, mamarkahan nga absent sab ang ilang mga anak. Sa City Central School, 48 ka mga bata og ilang ginikanan na ang nakabenepisyo. Usa ni ini ang 41 anyos nga inahan nga si Rosel Tudtod. Sa unom ka mga anak ni Tudtod, ang iyahang 7 years old ang naningkamot aron makatunog basa. Human sa 5 AM timeout sa night shift work isip call center, naninguha si Tudtod nga makatambong bisan pa man makuha ng iyang oras sa pagpahuway ug pagkatulog. Para na kuno kay importante gud siya nga naa gyud ang parents kay kuan man gud kung ang mga parents bitaw po na basta ma-learn kanang napoy tudlo sa mga parents pud ba nga unsaon la pag-handle sang anak, unsaon la pagtudlo, ano ba. Managlahi ang tambungan nga klase sa mga bata o ginikanan. Ang mutudlo sa mga bata mo ang mga tutors o mga tinunan sa kolehiyo o ang mutudlo sa mga ginikanan mo ang mga youth development workers kun YDW. Usa sa mga tutors, ang third-year college nga special education major nga si Jalim Dehito, mipadangat sa dakong tabang niini tungod daghang learners ang maglibog pa sa nagkadiyang sound sa alpabeto. Ginahinay-hinay dyan na namo ang mga bata diri. Wala mini largo og pabasa nila sa sentence, wala mini pa largo pabasa nila sa words, but gina-introduce namo balik nila kay again kaning mga bata kay kanang dili sila ka kanang kuan kayo sa letters and then sa sounds. Mipadiyag si Dihito sa ilang pag-awhag sa mga ginikanan nga i-apply ang mga nakatunan sa klase sa puloy-anan aron mabalik-balik ug mahinumduman ang mga lessons sulod sa 3 hours nga session o klase. Target sa DSWD nga makabenepisyo ang programa sa 133,620 beneficiaries sa tibuok nasod nga naglangkob sa mga padulong mo grade 2, ginikanan, tutors ug mga YDW. Sa laing hilisgutanan, nasuta sa MyTV Cebu nga adunay nagpadayong division training sa revised grade 6, 9 ug 10 curriculum sa parehong tunghaan. Ang maong seminar maong katapusang implementasyon sa kasamtang DepEd curriculum nga mao ang revised K-12 curriculum. Naabtan sa MyTV Cebu ang padayong seminar sa elementarya sa subject nga science. Ang principal sa Guadalupe Elementary School nga si Dr. Florefina Navarro nga usa sa mga mi-oversee sa seminar, mibutyag nga dili na congested ang mga competencies sa maong curriculum o mas learner-centered na kini. So far, ang mga teachers noon eager to know nga sa mga changes na ito nga gihimo sa DepEd. Sa maong seminar, 90 ka mga teachers gikan sa nagkadiyang elementary school sa syudad sa Sugbo ang mitambong. Ang sektor sa edukasyon mao'y nakadawat sa labing dako nga budget allocation sa tuig 2026. Maong panghinaot sa pipila ka mga magtutudlo nga unta makumpleto na nga mapadala ang mga resources o learning materials aron makabot na ang hingpit nga pagpatuman sa revised K-12 curriculum. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.